Formal nga gideklarar sa One Cebu ug United Nationalist Alliance ang ilang coalition sa usa ka General Assembly sa Waterfront Hotel nga nagsugod kaganinang buntag. Matud pa ni One Cebu gubernatorial candidate Winston Garcia nga ang coalition resulta sa mga konsultasyon sa mga Cebuanos gikan sa nagkalain-laing sektor. Si Garcia nagkanayon nga usa ka overwhelming yes ang pagpili ni VP Jed Jomar Binay isip kandidato pagka-presidente sa partido. Midugan si Garcia nga sa panahon pa ni Kongresista Gwen Garcia isip gobernador sa Sugbo, daghan ng suporta ang gihatag si Binay. Apil sa mitambong mao si unas senatorial candidate Princess Jessel Kiram, laing senatorial candidate nga si Alma Moreno ug si former PNP Special Action Force Commander Getulio Napeñas nga modagan sa pagkasenador karong Mayo. Alang sa dugang detalye ning balita, bisitaha ang www.sunster.com.ph.